Ang unang pagbasa naghisgot og importante kaayong timaan nga kita nakauban o nakatuman sa sugo natong mga Kristiyanos, labi na tang mga Katoliko. Ug unsa man ang sugua nga mahimong usa ka panon or usa ka balay ang katawhan sa kalibutan ubos sa usa ka magbalantay. Ngunang gisgutan diri nga uban sa tanang magtutuo kamo usab nga nahiusa kaniya gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Gilingay mong tupad ingna nagkahiusa mo sa inyo. Nako nagkahiusa, way nagsigi yaw-yaw, way nagsigi o pangasaba, wala. Kumusta man ang ato dinhing parokya, nagkahiusa ta? Giyon sa man paghiusa nato. Kay bawo na gyud mo daan, naatay gitawag og common ground ang pagpalit og slot. Dili lang palit og slot karon sad kay padung ng atong tawgog adlaws minatay, adlaws mga santos ug adlaws mga kalag, November 1 ug November 2, pasugi na sad ng mga nitso ninyo kana mga lubong. Tag 400 pesos ra na siya katong wa pa makapalit og para suga pasugi kay nakighiusa ta ana ngadto sad sa atong mga nag-una nato. Wa man to sila mga matay gyud spiritually. Kaya nga atong kalag mo padayon man na. Usa sa atong pagpakighiusa nila panahon aning gitawag nato hiniusang buhat sa pagampo para sa mga kalag nga nangamatay sa kalag sa mga nangamatay kaning November 1 ug November 2 nya usa sa ato mga practices kanang pagpasuga ug kining pagpamisa no available na sad ang atong mga pamisa. Ibaw ko tibuok rong Pilipinas na agyod na sa tanang simbahan pasuga sementeryo ug pamisa. Support niya na nganuman anha ta diha magkahiusa. Mga igsuon, kumusta man ang atong munisipyo? Nagkahiusa ang atong lungsod? Murag wa na mamumutigong. Nagkahiusa wa? Kumusta man ang simbahan o ang LGU nato? Nagkahiusa wa? Purting hiusaha grabe kayo karon. Nag-meeting mi dito sa sementeryo kagabi gi-meeting nako ang diha ang taga-barangay, ang barangay kapitan nato dito, yang mga kagawad niya ang iya sang ato sa mga vendors dito sa sementeryo ug ang atong mga workers dinhi nga alagad sa sementeryo, youth ug mga tiwasunon dito, nosapkom dito sad. Nindot kayo ang among pag-discuss na atong hapsayon nindoto nato ang purma sa atong kanini ang pagsaulog. Munang dunay mga rules nga among gustong ipatuman nga ang mga vendors nasa sila ilang kaugalingong lugar na dili makahasol sa atong mga manimbahay o mga muduaw sa mga lubong. Munang naghiusa niya parte na sa provision. Ang barangay nihatag nila og ilang kabutangan sa ilang mga tinda. Nya kita kay wa naman tay ihatag kay perti man nila nang nindota pagkabutang, ni offer na lang sa tag snacks nila sa 2 days. Usa ka snack sa buntag, usa ka snack sa hapon. Nag-ilog nagpalista dito. Ang di malista why snacks. Nana. Ato lang sang tinampuhay ba? Kay magsige lang tag-ingon nga buhatan ni pero wa sa kay gibuhat para niya dili ta magkahiusa
Mo na ang mga apostoles, wa ra to sila nanugo, sunda ang Ginoo, sunda ang Ginoo. Magpuyo mong way sala, magpuyo mong mahigugmaon, magpuyo mong mapasayloon. Dili na mo ilang gisangyaw, gipuy-an nila ang ilang gisangyaw. Kumusta man ang ato karong administrasyon sa Pilipinas? Unsa man, nakahiusa nato o nakabungkag nato? Kamo na lay kuan. Kan nganong nakabungkag man? Porti man kataga nato karon, wa man magkahiusa ang mga partidos, ang mga politicians. Siging hisgot anang korupsyon, pero why naigo nga mga dagkong politicians nga labi na gyud ang naa sa present nga pangatungdanan. Kay kana magong korupsyon mga igsoon, bisag kamo nasayod mo ani, di gid na siya kalihok basta wa ka sa poder. Nakasabot mo anang poder? O wa ka sa authority, wa ka maglingkod sa usa ka position of authority, di jud ka kapangurakot. Kay bisan pag mo sa aksyon kag pangurakot, moagi man gyud ka adtong naas poder, kay mao man toy mo check and balance kuno. Imo gitong lawgan mo na sa hearing adtong niaging adlaw ba to, gahapon ba to, naaro social media, gihisgutan na sa didto kanang word nga taba ba to o pataba. Word ba sa Tagalog ba? Taba or pataba. Ano bang padangog na sa ato din or patambok. Imagine sa budget, pag-release o pag-approve sa budget sa DPWH, mo spend sila og around 1 trillion para pataba. That is on the record. Matod pa ni ako lang ikot si Senador Marcolita ning comment sa tong ubang senador. On the record na naalam to yung mga level pero totalon siya, mo total siya og 1 trillion pataba lang na. Unsa man ang pataba? Para padangog sa mga mo-approve, the approving authorities gikan sa Congress ngaris ubang mga levels ngadtos executives, padangog 1 trillion. So kung maghimo tag budget sa atong nasod karon 6.7 trillion man kuno karong 2026, ang 1 trillion ana DPWH ra kuno na nga padangog. Kung gamito na natong 1 trillion para sa mga proyekto o kalambuan sa atong nasod, labi na gyud mo address sa panginahanglan sa mga kabos, imagine ninyo unsay mahimo anang 1 trillion. Kasabot ba mo kung saan ang 1 trillion? Sige, aron lang mo makapicture. Ang 1,000, pila ka piso? 1,000. So, muna na 3 ka 0. 1 piso, punani mo 3 ka 0, mahimong 1,000. Ang 1 million, 1,000 ka 1,000. Sa to pa, ang 1,000 na itulo ka 0, punani mo og laing 3 ka 0. Ang 1 billion, 1,000 ka 1 million. So katong 6 ka 0, imo na sa tong punan og laing 3 ka 0. Billion na 9 zeros. Ang 1 trillion, 1,000 ka billion. Imagine 1,000 ka bilyon. Pila man katao ang Pilipinas? Naarata sa mga 100, atol ninyong i-maximize, das mga bata, mga 120 kunuta, million. Sa ito pa, 6 ka 0. Ang kadto palanda ang 1 billion, makahatag na to og dako kayong tabang niining 120 million. Ang 1 billion lang samot na yung 1 trillion. Imagine na, i-divide ang 1 trillion sa 120 million, tagpila
ang madawat sa kada Pilipino. Unya i-minus na lang ng 10% kay 10% raman kunoy dato gyud sa Pilipinas, 10 or 5%. Ibutang ta lang 10%. Oh, kuwaag 12. So naa na siya sa mga 100 buka mao kay ano 120 108 na lang 108 million ka mga kabos. Oh, sige, ang 1 trillion i-divide by 110 lang. Aton lang nang ibutag 110. Oh, 110 million. Tagpila man ang kada unta kabos nga Pilipino. Sa pataba lang na ha? Pataba lang na. Wa pa nay labot sa ubang mga budgets. Mga igsoon, mao nang atong pangandoy og tinuod man ning ilang gisulti kay mismo ang mga #good iro mohilak. Makadungog sa ato bang gamayng analysis, hastang iro nihilak. Kamo wa gid mo mohilak. Ni apil man sad gud mo linya pag eleksyon. Kadtong inyong gilinyahan pag few days before sa elections adtong 2020 karon ba karon tuiga adtong Mayo partos pataba tong inyong gilinyahan muna sa sunod eleksyon ato na nang kuhaon ang pataba. Ayaw na siya dawata. Bahala nagmukaga ta basta wa lang ng pataba. Kay gasugnod ra gid na sa kayawanon aning mga pipila nga naglingkod na kusog kay mangawat anang kwarta sa nasod. Ayaw mo tuo anang gaba. Kanang gaba dili na tinuod. Ang tinuod mao kini, dunagyoy silot ang sala. Dunagyoy silot ang sala. Kung gaba man ang atong ginahuna nga kanang igbuhat nimog dautan, di malason ang imong kinabuhi dinhis kalibutan, dili na siya mahitabo. Pero dunagyoy silot ang sala. Mao ginay timan og ang pinaka silot sa sala mao gid ang impyerno. Mao na ang mga apostoles nangamatay sila na puwa ning atong sulob. Nganong nangamatay man sila kay ang sala ni sukol gyud nila. Nagsangyaw sila sa maayong balita sa kahiusa, maayong balita sa pagpasayloay, maayong balita sa hustisya o kaangayan, maayong balita sa pagkamatinuoron, kamatuuran, maayong balita sa transparency and accountability. Nasuko ang kalibutan. Kung atong tan-awon karon sa ato karong mga nagda sa atong gobyerno, daghan nila wa mag-practice anang transparency and accountability. Isig lang sila dinatugay. Gahapon sa District 7 na apil ta dinhi ngadto padong sa Sugod ngadto sa kanaganing Camotes nga atong District 7 sa atong Archdiocese nakigdialog mi sa atong bag-ong Archbishop whole day dito sa Carmen. Ang usag yun sa gi-highlight ni Archbishop Abit Oy o I hope ato ning amo ning makabot kami mga pari kuyog ninyo mga parishioners, ingon siya, please be transparent to your parishioners. Ang tanang kwartang mosulod resibui, ang tanang kwartang mogawas butangig butser. Unya himui og accounting record. Kay maura gid nay atong panagang kung naay moakusar nato nga atong giwaldas ang kolekta sa parokya. Mo nang iyang gi-announce pod, wa pa man ni mahitabo
maghimo na gyud Archdiocesan Finance Council. Kay naa magina mandated man na sa atong Code of Canon Law. Iya nang so far wala pa man gina ma-implement sa atong Archdiocese. Iya na nang i-implement. Iyampo nato ang maayong pag-implement niya na. Nya naasad na sa Code of Canon Law nga naagyoy Parish Finance Council. Kaya mao ni sila mag-handle anang transparency sa atong gitawag og temporal goods. Thanks be to God, kita dinhi doon na natay Parish Finance Council. Nag-report sad ko ninyo sa atong financial status every month. Naasad tay complete accounting record sa tanang ni sulod nga kwarta ug ni gawas nga kwarta. Dili kinahanglan i-announce gid nato ang detalye, pero ang nindot ready ang atong record. Nya ningon sad si Archbishop Abit Oy atong iampo ni nga sugod karon open book ang atong ekonomos. Ako na nang ipa-audit nya himuon akong available ang record, financial record sa atong ekonomos. Kanang ekonomos, economic office mo na gada sa atong control sa atong financial activities and records. Ingon siya, pangadto mo, di na nato i-publish. Pangadto mo, o gusto mo, interesado mo. Ako lang nang ingnon na available. Mo sa ning ato din he. Available sa dang atong record. O gusto gyud mo mutanaw, adto mo ngadto. Pero unsa man say kapuslanan nga mutanaw mo, wa man gyud mo mopalit og slot. Unsa man say kapuslanan mo tan-aw mo wa man gani mo donate aning ato din hindi pagpadonate. Hilas ra sad kay ka. Og niabot ang gitawag og unsaon man pagpakita nato nga nagsuportahay ta isip mga pari. Usas gipresentar dito nga kaning punto na abitay ko an bishop kaming mga kay daghan maron ubay-ubay ro mga pari nga namatyag ginikanan. Ato lasang iyang puno nga wala nang musunod dayon, pero mamatay man ginikanan. Ako horot naman akong ginikanan kamatay. Ang akong papa seminarista pa ko, namatay na. Ang akong mama pare nako pagkamatay. Sa may unta bishop ug naa sa doon tatay kana bang gesture of helping sa atong kapwa pare nga namatyan og ginikanan. Bisag kana na lang ginikanan. Abi ninyo kung sa giingong Archbishop Abit, ingon ana siya ka humble and transparent. Ingon din siya, sige, nindot na. Sultihan ta mo no? Sa ako rong almost 1 month na paglingkod diri sa Archdiocese. Sa sige na kong misa, dagko kay mong ipanghatag sa obispo. Di gid nako mahurot. Wa sa ko magkinahanglan daghan. Mao na ako na rong gitigom, ako nang gipundo, na igahandol ana. Adto kwaon ang akong panginahanglan, gamay ra man sug panginahanglan. Kung naay mamatay nga ginikanan sa pare, may rantag dili sa kuno dayon mahitabo. Ug naa kuno'y mamatay, ang una niyang kuhaan og tabang ang iyang mga stipends nga nadawat. Mo to nga pag-ingon niya nga iyang itabang, niingon sa ding ubang pare, Bishop, mas mayo sa ato na lang ginang himuong sistema nga ang tanang pare mutabang yun. Giunhan sa obispo. Niuna siya. Kanindot. Kami tanan inspired ni. Inspired ming tanan. Ingon din siya, sige, magkuan sa niya ta, mag-standard living allowance, aron patas tang tanan. Apil na sad ko obispo. O kana, nindot na, isaharon. Kay diha man sa ni presentar nga, kana ganing mga assistant parish priest ba, nga mura ra gyud kuno sila maid sa parish priest. Nga ang tanang kwarta to as parish priest niya sila piksan lang. Mura ra gyud sila maid nga pari masad unta sila. Ingos bishop para tablat ang tanan, standard living allowance. Iampo gyapon na nato mga igsoon. Pero din hinon sa atong parokya, kaming duha, ako lang ning i-announce ninyo, kaming duha ni Father og sa katong akong previous nga mga assistants nag standard living allowance gyud mi. Di mong to. Mo nang kantong niagi nako bahala nagila kong libakon
Basta karon ako ning gi-publicize, nag-standard living allowance mi. Kanang standard living allowance kana bang pupariha ra gyud mo madawat ba? Almost equal ang inyong madawat. Bisan pa kag karaang pare, bisan pa kag obispo, bisan pa kag unsa diha, mo matter lag gamay sa mga gitawag nato og mga special benefits. Sama dugay na ka nga pare or naa kay posisyon gihandolan, pero naagi gitawag og common denominator nga parihaming tanan. Standard. Dili pareha karon na ma-assign kag tubig-tubigan, makatigom jud kag binaril, pero maka-assign sad ka og murag huwaw-huwaw, kinabo ra gyud imo. Ang kuya og ma-assign kag naughan na gyud, ay pastilan, mananom jud kag kamote. Pero og mas standard nami, abisag asa pa ka ibutang, kay og gamay ang imong kita mo sa imong parokya, maura man sa to imong itampos diocese. Anya, amo mangambitan ang tanang mga benepisyos tibuok archdiocese pagkanindot. Mao ni ang modelo sa mga apostoles nga mahimo natang usa ka balay ang sentro mao si Kristo, the cornerstone, ug ang kinabuhi ni Kristo sawa natong tanan, dili ta mag-iyahay. Ug applicable kay ni siya sa government style of governance. Tanawa na mga nasod nga mga kuan kaayo, kanang dato kaayo. Tanawa, silang tanan nagtinabangay as a nation. Look at Japan, South Korea, bisag North Korea, China. Tanawa, nganong ning sikat man ni sila. Tinabangay gyud. Dili perfect ha, pero makita gini mong tinabangay. Kita dinhi unsa man, kinaurasay, sigig yung dinautay. Ang atong administrasyon kani, mamasangil sa laing administrasyon. Ang laing administrasyon, mamasangil. Siging pasangil, siging tutod. Mura dyan ka ng dili, atong inyong mga anak. Ngano man siya ay. Ako sa mga staff din, maulyapon. Kani atong staff ba? Ini ganito, nganong naingon anim, sikuan. Nganong naaman ni garos ang atong sakyanan? Sikuan man to, sikuan. Di gyud ako anak pader, pero naa say pipila nato nga kusog kay mo angkon. Muna praise the Lord. Lingi ay mong tupad. Ing na angkono ni mong slot. Ing na pilay angkono ni mong slot karon. Ing na. So mo na ni ang atong report sa slot ato di kita ni kalimtan. Ang atong grace or God's reward and complete elation, salamat ninyong nakighiusa nato. Niabot ng atong halin og 78,126 ka slots, naapay 621,874 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 244 na ang atong nadawat. Ang ato sad nga PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, mao ni ang ato din hirong gigamit para sa atong mga proyekto. 46,098 ka slots na ang atong halin, na apay 53,902 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 104 na sad ka 162 slot challenge atong nadawat. Nya sa katong atong DPR para sa atong earthquake victims, niabot nag 14,444 ang atong nadawat ka slots tag 100 pesos. Nya nakuhaan naman tog 8,773 na nataroy available nga 5,670 ka slots para atong i-distribute or equivalent of 567,000. So pun-an ni nato gamay nya mo schedule na sa tagpang distribute ngadto sa mga parokya o mga lugar nga dunay naigo sila linog. Nya mo na atong pakpakan ang namalit og slots.
Nya, doon na say mangutana, unsa man ang slot, sikat man kay na father anang slot. Ang slot, minimum donation or donation in general. One slot is minimum donation. Sa atong tulo ka slots karon sa lain-laing project, ang usa ka slot 100 pesos. Mao na kung palitan nimo ang tulo ka projects, minimum 300 pesos. Nya nay challenge aron nga para sa mga dato-dato madako-dako sa dang inyong ikahatag. Unsaon man pagpalit og slots? Una, ihato din sa atong opisina, diha sa atong mga lamisa sa gawa sa simbahan og didto sa mga kapilya basta naalay resibo. Ikaduha, i-deposit sa atong mga bank accounts. Makita niyo sa atong screen ang atong mga bank accounts. Ikatulo, sa atong mga GCash accounts. Pero sa pagkakaron, napuno na ang GCash kasagaran. Ang ikalaing paagi, kaupat, mao ang pagdeposito, pinaagis kwarta padala. Kaning atong mga ngan din hinggibutang, labi na nga kungan, mo'y padadi sa kwarta padala. Kaya maklaim ra ginanako dito. Gawas lang sa Western Union. Mao na mga igsoon, dinhi sa atong simbahan, inubanan sa atong pagsunod sa mga apostoles, under the guidance sa atong mga leader sa simbahan, sa ato dinhi ang atong archbishop, atong paningkamutan nga magkahiusa ta. Og sa ato dinhing parokya, ang atong style, mao ang pagpalit og slots. Lain-lain lamig style, basta magkahiusa ta. Og nakita ninyo, nga nag-anam og ka-improved ang ato dinhing palibot sa sulod og sa gawas, and I hope mag-anam sa ka-improve ang atong relasyon, mahiusa ta isip usa ka lawas ni Kristo.